Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, eh. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilas-silas! Bulingit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan! Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban nimo bisag asa. Unya, kung muuban ka na ko. Asa mati ka, dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Unya, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo. Pagbudbud ha Ramon oy. Hala, naunsam na akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Nindot ang balita, Abibong. Malipay gid mo ini. Ngano lagi unsam ng balita? Hatagi ka kwarta. Sa? Nabuang ka. Muna inindot ang balita nimo? Mangaya ka na ko kwarta? Hatagi ko kwarta kasulbad ng inyong problema. Kanay. Nahibaw na ko kung hain ron magpuyo si Ramon. Sa? Tinuod ka jukay? Tinuod lagi. Doon ay taga-bukid ginakakita ni Ramon dito doon sa lasang. Nagtukol ko ng payag dito. O niya si Leslie nakitaan basad. Tuwa ba uban atong kulukoy si Leslie? Ay, wa man siya magkisgot ni Leslie, eh. Pero
Niapas bang ang inyong anak ni Ramon, pues klaro na lang, nag-uban gito sila. Wa na! Sulba na inyong problema, Bibong. Ha? Mabawi na ninyo, Leslie. Ha, kwarta na. Hay ng kwarta, kwarta. Hay ng kwarta! Mauna dong, Ilbert. Mudawat ka man gihapon ni Leslie bisag mabdos na siya. Takairon lang gani mo nga mong anak. Nindot ang mabdos og binakion style noy. Kanang magpatong ko siyang buko-buko. Uy! Kung mao, wala problema. Makuha naman na balik si Leslie. Naibawaan naman kung hain sila. O, unya dong, unsa man dong. Dili ka na maningil sa among utang, ug dayon, dong Albert, di na ka maningil og dayon. Nga, ang among bahay, imo na sad nang ipaayo, dong. Unya na ta magsa... Oh. Panay ko na datugan sa lublak. Kaloy ni mo do. Unya na ta magsabot na. Ang ako gusto nga makuha si Leslie o makita na ko si Ramon Kulukoy nga wanay kinabuhi. Ha? Unsay wala kinabuhi? Wa ka makasabot na Bibong. Dadonin yung buhi si Leslie. Dani sa kutubangan ng inyong anak pero sa Ramon! Wala ka mong alit na sa kakalagsi. Dadaanin yung patay. Si Ramon dadong patay, uy, dong. Kalisod na gud anak taon, dong. Uy, mabilanggo naman taanang mo patay tag tao, dong. Dako man kaindang sa. Ayaw gibikang-bikang na imong paan ng barbara nga mga tubang nako. Aw, nabikang-bikang. Luya na itong Ilbert maabtik na Dako na kay ko gusto og nga suko na kong maayo. Busa, patiyo na to sa Ramon ha? Bibong, patiyo na to. Aron di na yun siya magsabog na mo ni Leslie. Ay kabalaka dong. Ay kabalaka. Ako ray ihaw atong Ramon. Dong Albert. Dong, ay kabalaka. Ako'y ihaw atong Ramon. Siguro ka? Ay oo lagi. Oo lagi. Inig-uli na ko. Magpas-an ako sa patang lawas atong Ramon. Inig-abot ako dito. Diretso na yun. Inig-basa na yun. Pero oy, Jokard. Mm-mm. Tingalig maapil ni Mugtigba si Leslie, ha? Ay. May gusto ni Dong Albert nga way tatsa si Leslie nga mauli. Ay, salig lang lagi mo na ako. Ako'y bahala. Og di ka mo lampos, Jokard. Ikaw may akong karnihon, ha? Dong Albert. Dako na may kay kong gasto. Ay. Karoon mo gasto. Hamay sakit, Dong. Lain, aron din suhol ninyo. Hara ko ng sakit mo. lagi. Kanina, hapa din hinapitan. Hapa, Barbara. Dapit sa mananghid sa may kong bibong. puson ako ng dire. Mananghid sa kong bibong ug Alinggam-linggaman na ng... Ilong. Pre! Ah, Kung mapakyas Nagsusbay gani na, mo sa akong gisugo ninyo, bantay ka lang, Jokard, ha? Agoy. Ikaw may akong bitayo, Jokard! Rosa. Asaman? Mukoyog ko ninyo, Jokard. Ada, kuyog baboy biya ka. Ay, alagig kuyog. Samok-samok ka lang. Dautan ng inyong tuyo ni Ramon. Dili ko musugot nga may dautan mong buhaton niya. Nagtuo ka makapugong ka bisag tuwa ka pa. Oy, wa na magkapugong, Rosa. Nasuko nagmaayos ding si Dong Albert ni Ramon. Kidako nagkakuno siya gasto. Mao nagkahukom siya nga ipabugha na lang ang kurukoy. Mubabag ko sa inyong buhaton ni Ramon. Unsa? Sobra na kayo. Bisag iunsa na ninyo si Ramon pero wag yun mo batok ninyo. Bisag inyong kipasakitan pero siya ang nagpalayo. Nagpuyo na siyang nag-inusara. Pero inyo gihapong hilabtan. Hilo mo, naginusara ba? Wa siya maginusara, oy. Nag-uban sila sa Leslie. Og maunay dako niyang sayop. Kung milayas pa lang siya, nga siya rang usa, kung wa pa lang niya dadas Leslie, wa untay problema. Wa na'y mugukod niya. Pero iya magidas Leslie. Wa niya dad si Leslie. Si Leslie mo ay may apas ni Ramon. Kung nag-uban man sila karon way sa si Ramon. Basta, mao na hukom ni Dong Albert. Aron wa nagay problema, aron wa nagay hasol, iyang ipabugha si Ramon.
o gusto siyang mutanaw sa patang lawas sa tong kulukoy. Unaha ko ninyo sa pagpatay. Ha? Singan? Basta mukuyog ko sa inyong pag-ato ni Ramon. Ako'y makikamatay ninyo. Una ninyo mapatay si Ramon. Rosa? Leslie, balyakag. Utra mo. Balyakag. Muna balyakag? Hala, kataas sa iyang unod. Mura magbitin nga nalubog sa yuta. Isa pa. Kay mawagtang niya na. Masay mawagtang. Basta magkuha ko kay ni. Di ka magsaba. Kay malubong ni siyuta. Di na magkuhang unod. Pagkaon mo ni sa kanang dili tinanom ba? Murag ikas kinaiyahan ba? Mao ba? Sige, di ko magsaba. Sige, nakautan na. Irog gamay. Lami kay siya, Ramon. Talagsaon ang kalami ining pagkaon niya. Lahi lagi ni siya. Dili ka speaker ang lami ining mahulagot mo na. Makaon ni bisag way sudan-sudan. Musugot ko kung maulan na pirmi atong kanon. Di mo tabi magkakuha ni timpo-timpo naman ni. Ay kabalaka ko na. Kunwa ni napamay mas lami pa ini. Unsa man, lagot mo gihapon. Ano ra ini? Tambok pa rin apali. Amaw! Mahal nga hari, human na ang akong misyon. Malipayo na si Ramon, ug layo na siya sa mga taong midaog-daog niya. Muli na ko diha sa atong gingharian. Anak na ko ha, ug ayaw na ko hatagig laing misyon. Pahuway una ko. Mangita lang unag lain nga imong masugo diha. Kay ako, gusto kong malipay og ako oy. Kikapoy na ko nining trabaho Muuli na ko diha karon dayon. Oy, kabayo! Ay sige saba diha. Nag-igsuokit pa ko sa tong hari. Oy, mahal nga hari! Hain man ka! Wa man ka mutubag, hain ka, oy! Ayaw lagi sagig saba di kabayo. Di istorya dire. Hinay kanta gani karob na. Naunsa ka ba, oy? Ngano? Oy, unsa na? Unsa na nga akong nakita din sa akong bulang kristal? Ambi day. Ato ba ko ni atong payag? Anong kung natin anak? Dakon tagapuyan. Dapat diha. Dugay pa kay na. Ang dugay good. Dali unin ako. Karon human na to ini. Buraks na da. Ha? Si Burags. Mo ni Buraks de Leslie. Ramon, sa konso naman kaayon ni. Ang si may buhaton tong lain. Paspasan lagi na to. Aron doon nante anak. De Leslie. Pahuway unang taoy. Si Pahuway good. Kapoy naman. Wa pa man gani mawa akong pamaul. Kung mao na, di na mao. Uy, Pawayay, uy. Uwain tagmanlagom ta. Mahal ti ka, Leslie. Ramon. Ramon! Kulukoy! Uy. Ramon, di na itaw. Nagsampit ni mo. Ramon Kulukoy! Ikaw nang nas payak gawas niya do. Kay ihawon ka na mo. Kailam ko ng tingog ka.
magtatayo ka dun? Ano kay kaya para mo ko masalan ko? Doon na si mga kauban, Ramon. Daghan sila. O mahal, mukhang matamlay ka. Ano bang nangyari? Sakit ng likod ko tsaka balikat ko eh. Siguro sa trabaho to. Dami kasing ginagawa eh. Bakit hindi mo sinabi agad? Said liniment lang ang katapat niyan, mahal. Halika, hilutan natin. Sakit ng katawan, sakit ng kalamnan, imasahe ang Sed Liniment Oil. Sakit ng ulo, maging kagat ng insekto, i-haplos ang Sed Liniment Oil. Mabisa, mabango, subok na sa mahabang panahon. Ay, salamat mahal. Buti na lang nandyan ka palagi. Laking ginhawa talaga. Salamat sa Sed Liniment Oil. Wala yun, mahal. Gusto ko na okay ka palagi. Sige, pahinga ka na. Sed Liniment Oil, a quality product of Sed Marketing. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon og ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa Sed Marketing.